Why klase ang mga tinudan karon sa Talisay City National High School nga nagokupar sa building apektado sa sunog kagahapon. Gipahayagan ng clearing operation aron mabalik na sa normal ang klase sa Huwebes o baka sa Biyernes. Si Chona Carion sa report. Wala klasihi karon ang 3-story ug 2-story buildings nga apektado sa sunog. Ang 3-story building giokupahan ang first floor sa tulo ka section sa grade 3 sa Talisay Central School, samtang sa second ug third floor giokupahan sa tag-upat ka section sa grade 8 ug grade 10. Samtang ang 2-story building giokupahan sa grade 2. Migamit una ang mga elementary sa classroom sa high school, samtang wa pa mahuman ang gitukod nga mga classroom alang kanila. Matud ni Jeffrey Seblero, principal sa Talisay City National High School, nga sa pagkakaroon gihatagan ng una ang kapin sa 400 ka mga tinunan sa grade 8 o grade 10 ug homework sa ilang mga magtutudlo, samtang ayum-ayumon pa ang ilang classrooms. Hawanan pa kini sa mga nangabuak nga bildo ug tauran ug balik ug kuryente. Kitagaalan sa nato og mga activities, school-based o kanang home-based activities through chat na may mga papel nga ug dahon sa mahugani. Sumutoy nakapatrigger ang dahon pod ng mura ni kaya. Samtang ang mga naapektuhan ng elementary pupils matod sa principal nga si Jeronimo Igunya sa Talisay Central School nga iya lang gipasagol sa ubang section ang mga apektadong tinunan. Hinuon ang high school ug elementary bag-o lang natapos ang ilang periodical test. Gyapon-apon na inay murag karon ka siguro ng adlaw din. Hopefully the following day maka-klase kay wa may dami awak kanang kuan ba minor ang damage na makikuan ra katurang mga jealousies, so maklasihan lang yan. Samtang gipahibaw usab ni Igonya nga iyan ang gidid-an ang mga ginikanan o mga tinunan nga magdaob sa sagbot sud sa maong tunghaan, ug nahibong siya nganong adunay nakasud nga mga tawo kagahapon nga unta holiday man. Nanakoy mga marching orders ana nga di ligid ang mga burning kay kuan na illegal. Na illegal na siya ga practice na mi ana. In fact ato siya di na wa ganim inang kuan dito ana mi ga dam sa among garbage amo na ginang gisud og sako. Mao lagi na kanang mga bata ba nga siguro dili siya kuan ma-insa kag maayo asa ilabay o asa ikip ang garbage. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.